Gipusil sa wala pa mailing armado ang usa ka lalaki nga nailhan nga si Paul John Dizon Ferraren samtang anaasulod sa gisakyang jeep. Kaganin ng alas 11 sa buntag sa Piapi Boulevard, Barangay 25-C, Davao City. Kauban sa biktima sa jeep ang iyang live-in partner ug inahan. Diyang kalit kining giduol ug gipusil sa usa ka lalaki nga nakamotor ug nisibat dayon. Padayon ang ginahimong imbestigasyon sa kapulisan bahin sa insidente.